Out here. Come on, bro. Come on. You can do it. Come on. Good attack. I'm still. Nice, nice. Okay, something there. Oh! Come on, bro. Come on. Ano ba? Pwede mo din may pababaw diri. Hindi ko kababag. Ano hindi ko kababag mag-live? Yan ba nasa-set mo? Kaya makailangan na manggug ka. Kaya hindi mo makuha na live mo. Naman nasa-settings mo, Jo. Before na ni mo i-live na nasa settings. Mo na ni mo. Oh, chill down, chill. Sige siya na kayo. Hakurag saan na kayo. Sige ka ba na? Ako man yung page. Hindi ko pala yung sakuan. Brigada kayo. Ako naman yung page. Chill down. Chill down. Iko ano nung si sa to? Wala, masingin nga na ako. Ako, ano nga, dinuya. Oh.
Palace Highway. Kini ako i-live it sa settings. Yeah, ikuan sa. Sumpay naman kanimo, ora na siya kuan. Ora siya sa. Lahi siya SIM? Lahi siya SIM? Ay, asa imong kuan kanang mga menu ba, ang menu? Di man ko kabako ani imo ha. Uy. Wah, kay kani gud ako ah. Ingani ra ko ju. Kani ra ko ano rotate lagi. Rotate naman na. Di siya mo rotate imo ha? Rotate man. Okay ba? Asang automatic rotate ni mo ani? Automatic rotate mo na. Ani? Oh, i-off ni mo. I-on man ni mo oh. Uy. Kana imong i-ana kung mag-an para ma-horizontal imo hanggang. So, unsa ka adrenaline ka, ana? Dili ka tong sa kuan, sa brigada page. Ada brigada mo na. Kani? Ya, asa man ang live ana kana. Lagi siya mo ko anjo. Ano no, dili mo ano. Shout out kay Jaga Pua. Sabi, di naman ko kaya klaro ay. Bads Amudia. Hindi ko kita dyan. Kani siya. 18 share. Jack Gamboa. Rosalito Ugmad. Sir, good evening. G.A. Gamboa. Jack Gamboa. Pasok na rin to ba?
Ano ka, Diyos? Hindi ko lang suot. Na? Luai, luai. Oh! Laki ko ang dami. Ito, ma'am. Okay. Meow, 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 meow. Wala kami na, baligusan! Ayagi ba, ayagi? Sana kumuha rin ka ito ba? Iwi, nataliya! Bala na, magiro-giro ko. Basta klaro lang tayo. Eh, naluya man. Right, sis. Sige, tingnan ang linya eh. So, guys, spelling ko naman. Sichuan Lahasi Layip Eke Ocerodex Yala. Kanang gablu. Si Piala lang. Bona, si Ano kami na-blue mo rin ito. Rodex Piala of the Philippines versus Yerja Lahasi Layibeki of China. Ako yun sa niya apelido. Uy, mag-isod matag-pronounce.
Tama ba? Ay! Dugo na yung ilong. Insik, insik. Oh. Maluoy mo kung tanaw na nila. Ay, sa ano eh, ang baby face. Hey! Hey! May bubugas na dapig na katapat. Mga lipong na naman. Hala, nagkadugo na lagi na yung ang Chinese, nagkadugo na sakitan na ano. Limpyo pag nang-sliala. Ano na may comments eh. Arcans, round girl lagi akong gibulat na naman. Batsky, Chichi, Carlos, Carlito, round girl po din minulat. Arca Hindi ko kabasa siyang comment kay Open Shows. May unta o magparehas o bang country nga na yung court advantage kay mga ni kaso lang mga Pinoy alis kayo. Carlos Avila, round girl lagi. Kaya pinapukay mo musik attack ng round girl. Listen si Nampay, Nampay. Kaya pinapukay tanawan niyo sa kanta ng round girl.
Punta ako eh. Kita, Noy? Ba, ano mo? Saan mo na I-share niyo guys. Palihog kong share. I-share palihog atong live. Carlos Avila, i-share. Roger Dalunan, i-share. Eric Himlayagan, i-share palihog. Kon i-share palihog. Vance Ariha. Palihog kong share. Jason Tinampay, i-share na. Para makita ko sa round girl. Like and share please. Luto na ngayon ang Chinese. Uy, Chinese, oy. Ang Pinoy kay gahay kay naong. Ano man to? Ano to? Nasa to, ako kumatay. Kay naong mga Pinoy na. Jason, Lampay, like and share, Jukjo. Ocon, Brown Girl, Aginsik. Di ba kontra ka? Nang sa dito sila. Bantay na unsa to, oy. Kamabiling tataron. Buwang mo na. Lala. Alam ko sa Saan? Kasabaan? Anong kasabaan mo na? I think i-check ang iyong ilong. Ay, doktor. I-check sa doktor ang iyong ilong. Guys, round girl, oy. I-check pas doktor ang ilong nga rin. Kadugo na. Ayaw mo! Ano kung si Katara na round girl? Pero may tanong bukay ang wala na sila. Jojo Ocon. Sumbag sa batok atong manok. Ama ba? Oh! Pero may kuaning naong ni Piala. Hala na ikaw naong ni Piala. Gahit na naong ni Piala. Pwede na kubagas ng sinsik. Pinakinggan ninyo guys ang main event ano yun yung taon tatlo may grabe. Man ano na pa isa din tatlo ang main event na yan. Teka! Ay, pinalon! Bawas ko no. Bawas pa kami ron. Murag effortless lagi sa Piala no. Effortless ka na kadugo. Napura mismo! Monggot, oy! Lupig na noodles sa utong! Lupi ka noodles buhat. Oh! Tapos Philippine Sea War. Like and share please.
i-like. I-share ninyo nga itong live, mga kabrigada, ha? Oh, come on, come on. Like gini siya. Karon gini nga live, di gini ugma. Ay. Data insik bugbog kun tack front. Tack front. I-like, i-share ni kun tack front. Johnny, Timor, yes! Ubas. Main event na siya, ma'am. Dili pa. Si Kiala pa ni Kiala. Main event pa rin, Japanese o kuan. Main event pa rin siya. Supporting main event. Supporting main event, guys. Pero kung gusto try o tanaw na nag-live ko, kung nakapag-live cover inani. Hindi siya na kayo mga kabrigada. Practice na taani. Round 11 na guys. Yala. That's round 11. Round 11 out of 12. Ma'am Jo. Okay, sayo ka Joday. Like and share palihog. Limon. Share palihog. Rogelin Costilo. Janil Amancio Katarman, salamat. Carlos Avila. Wapa Serbania no? Sunod ani? Wala pa Serbania. Okay, sunod ani. Where is Eric Amaro, baby? Ari? Wala, di sa bawal na! Arcoleta versus BBM na ano. Tawa na daw ko. Kapan ani mga kabrigada mag-live o mahiya. Makita po niya. Ako din niya sa masikal nito. Kung saan ako skate ka rin. Kita na kong bagi. Wow.
Ay, kumpiyansa